namin dyan, pre, Microtex, Pro-Choice, Car Shampoo by MTX. Mao ba? Talindot ko ay. O di lang kay ka na, pre. Kay pwede ni mo lumanon ang imong mga sakyanan dito sa ilaang shop. Kay dako kaayo o hawan kaayo ang ilang area. O maabi-abihon pa yun ang tigdumala o ang tag-iya niya, pre. Labi na yun ang iya ang mga crew diha. Sa nagpatapos ka dali, pre. Unya ka pre. Kay naapa ko ito eh. Hindi ko man ako uwasin. DAPITAN o spa. Ang spa nga kasaligan sa tanan, agto'y matag-adlaw sa alas 7:30 sa buntag o pagsirado sa alas 6:30 sa gabi o extended taman doon na pa'y customer. Naimutan sa biglang liko, Sunset Boulevard, Dapitan City, doon sa Dapitan Hotel. Malagyahan o bigumala ni Sir Charles Morrison o kontak ka sa iyong cell number 0906-559-3531. Dapitan o Spa. Your car is clean and safe with us because in the Dapitan Auto Spa, we believe in quality, not quantity. Dapitan o Spa. DAPITAN 89.9. DAPITAN 89.9. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop. Alas 7:21 sa kagabion. Higala, kumusta? Umayong gabi ka na itong tanan. Alian na usapan yung higala sa kahanginan, si Ingko Donsoy. O ka akong kauban karon nga si Kuya Romie. Ang guwapong kauban. Uway tapan. Uway tapan, Kuya Romie. Kaya kay kitagdan mga nakong karon, Kuya Romie. Kitag duha, guwapo. Wala lahi ka mo. Naganahan ko tapan ni Mayunas. Kasi ko ani katapan ko ba po. Kunya, lain na usab nga Bernes mga kalangga. Pizza size. Unang Biyernes ning bulan sa Agosto. Paspas kayo ang paglibot, pagdagan sa atong kalibutan mga kalangga. So kayo mudagan from si Kuya Romie. Pero merong Biyernes, linggulan. Kanya, naanapunta na rin karon sa inyo ang kagabion. Aron pag-asawaan na usab nato mga kalangga. Ang lain na usab nga lain na usab mga kalangga nga bunal sa mga balak. Mamo gihatod karon ni Kuya Romie diri sa inyo ang tagsa-tagsa yung mga nahimutangan karon. So, welcome na usab ang atuang mga kalangga diha alang sa atuang programang mga pasiaw ug balak sa Gugma. Kung diin mabati ninyo mga kalangga, gikan alas 7 sa kagabion hangtod alas 9. Wa ta ka oras sa atuang pagpanaguban mga kalangga. Mao na ang atuang hangyoon, ang atuang mga suking tigpaminaw karon. Plastar na mo diha mga kalangga sa atuang pagpanaguban karon. Sa alang sa atong station manager, Kuya Mar. Ato ang transmitter operator Tatay Bao, ato ang programming director Marika Blon. Ayong gabi ninyong tanan. O kasab sa ato ang mga produkto na nagpalayo ni ato ang programa. Sama sa Palmera Oil, Alin Power Oil, ato ang Berlin's Coffee, Citizen Capsule, Guinness Capsule, Ruby's Capsule, ato ang Vita Kids, ato ang Idol Perfume, ato ang Harold Soap, ato ang Robro. Usap na ito ang coffee, kuya. Alam ito itong nindot kayo ng
nga coffee. Masarap 5 in 1. Born coffee mix with malunggay. The original Berlin's coffee. Ang kuan ginana niya partner kay sa ngalan palandaan masarap. Oh, masarap na. Masarap na. Oras mo ang gugma ba kuya? Oh, may kulos. Wala kay gugma. Wala kay gugma. Ngita pa tayo. Ngita tayo. Ngita ta ka para karong Sunday. Mabilibot. Wala ta gugma. Kuya, kumusta man nato ang mga suking tigpaminaw karon? Ang ato ang mga RCFM katrupa. Manatics. Kumusta na to ang mga katropa niya? Pagkatawago na to sila katropa kuya, tungod kay doon naman ni sila sa tuwang lubhan. Iniisip naman nato ni sila nga kapamilya. Yung panitatay primitibo kapamilya, katropa na ta. Kunyang umisgot kang katropa kuya, mura na kita ng mga brothers and sisters. Oo nga. Labi na sa tuang nga mga kalangga nga always na sila nga makitaan, malubilo o makauban. Labi na din sa tuang nga mga cell store. Uwi ka sila mong tagbo na to. Wala na hinganlan sila mga katrupa. Not only nga makita ta nila kada adlaw or sa mga cell store nga ipahigayon, kundi kada adlaw po sila nagauban sa mga programa diri sa RCFM. Ang gitawag na sila nga tuang katrupa. Ang mga fanatics. Kadaan lang nakatunin niyo sila yung kulos. Kaya gihimo nilang background sa ilaang pang-adlaw-adlaw mga libuhaton ng RCFM. Gikan pag open, hangtod pag sign off. Inana sila ka die hard. Inana sila ka fans sa RCFM Fanatics. Muna magpasalamat kita sa pang mga suking tigpaminaw na kung wala sila, dili punta ma-inspire diri aron sa tuwang nga mga programa. Kaya pasalamatan po nato kuya ang nagpaluyo nini nga itong programa karong gabi una ang mga Pasiaw o Balak sa Gugma. Kaya sa may plasanan, usaw-usap na paluyo ning programa Balak Pasiaw sa Gugma. Kang boysan ko, manayans, mga apo, B-boy, KG-boy, o si Missy, o si Matmat, o kang panusan, kang Boy Wakwak, Marla Andag, Sir Bando Kabalpin, Irene Andag, Aileen Andag, April Andag, Mark Andag, mga apo, Kimberly Andag, Gerald Andag, Jericho Andag, o sa Tangian Boys, June Reds Andag. Salamat kayo sa inyong kanunayong pagsuporta. Kaya pasalamatan usab nato ang sa sponsor usab nato partner ang Kyle Kian Store, ang car wash usab na naginusara diri sa Dapitan City na naimutang diya sa Biglang Ligo ang Dapitan Utos pa. Kunya asab salamatan po nato si Sir Dodong ang Akopyado Ironworks and Enterprises diya sa Maypulo. Sasada siya sa ato ang sponsor. Tira na din siya di kalangga o nagkalain-laing trabaho basta bisgot na kang ironworks bilingon ang yung mga lumping yung mga nangaliki yan ang gugma. Nagamayon ko rin ko sa mga mag-grills, mga mag-klase-klase nga po rin niya. Mutaot po siya kloro po. Mutaot po na sila. Yan dugay-dugay na may kuya nga wala nakakita ni Juan Sir Dudong. Hindi na ako tutulong ni ko sa dudong. Ato raw niya ta dito kay regards na dito. Dugay na tayo wala naka-ato dito. Salamatan po nato si Madam Virgin Malasi. Ako po na siya nga makuging sponsor. Kanya ato po nga pasalamatan ang ato ang outlet ang mga trupang siaw na putay outlet diri sa may Procono Linapo si Nanay Nimpa sa Nico diha at usab ng outlet sa atong mga produkto o si Ate LB Ritada Sa may Rizal Park po. sa may Rizal Park po na ila park na no. Oo. Yeah, nato na siya ay stall diri sa may merkado. Sa Fishport. Wala na siya. Wala na po dito. Merkado na po siya ni Balhin. Pakitaan niyo si Ate Elvie Ritada kung gusto mong upalit niya ginagmay ng mga tingi-tingi pa. Mga individual. Kunya alang karon sa ato ang mga listeners, ato ang mga katupa, mga fanatics na kung gusto mo mupadangat sa inyo ang mga balak, gusto mo mupadangat sa inyong mga mensahe, ipadala diri sa atong cellphone number mga kalangga, ang 0910-793-3534. Ako Osbon.
0910-7933-534. O usab, diri usab sa cellphone number ni Kuya Romie. Sa inyong greetings mga kalangga, pwede rin ako. Pero kung sa inyong balak ay padagat, kami Donsoy rin mga kalangga. Mga greetings pwede rin Kuya Romie mga kalangga sa 0930-626-0358. Usbura po mga kalangga para may pagkatuho. 0930-626-0358. Alam sa inyong mga greetings lang mga kalangga. O niya, ana usab sa inyo ang mga tawag. Kung gusto mong matawag mga kalangga, pwede ra gyapon diri sa ako ang cellphone number. O niya, pangita lang gyapon mo kanang ang video. Nindot nga signal. O niya mga kalangga, kung gusto mong matawag, siguraduhan pahinahidaan ang inyo ang radio para dili mo ingaw, dili mo wangwang nga tuwa ang signal. Parang magdumog ng tagris kahanginan. Feedback mo na siya mga kalangga kung gusto kayo ang radio niya, tapos matawag mo. O nang pahinay-hinay gamay nyo ang monitor. Nanara siya mga kalangga. Okay. Mubasa sa taga mga mensahe kuya. Sige, puunalin ko doon. Kay naka-live po ta karon. Live po ta sa Facebook page. Facebook page ni Ingko Donsoy. Katong wala pa naka-follow, katong wala pa naka-share usab sa ato ang live karong gabi. Una, i-share ninyo mga kalangga. Dayon pwede mo mapadangat sa inyong mga mensahe niya, mga greetings diha sa ato ang live. Libre na diha mga kalangga, paningkamutan na ito nga mabasa na tanan karong gabi una. Unang mensahe, shout out ko Ingko Donsoy sa akong kauban diri, Ana Ria Abigail, aka Andrea Colados, gikan ni Ma'am Iiyak pero di susuko. Thank you for watching also to Ma'am Merjin Balasi. Pa-shout out Lods galing kay Jinilin Bangkiao. Okay, sa atong mga kalangga diya sa may Sikayam. Kumusta ka to ang mga kalangga ng mga guwapa diha, mga foreignay. Si nanay ug si tatay diha, kumusta na? Sila ni Ma'am Eileen, sila ni Ma'am Banji diha. Shout out lang po Ingko Donsoy, tanang RCFM katrupa ug fanatics, maayong gabi sa tanan dance. Gikan ni Ma'am Mary Jane Ilombarin. Mega love shout out po Kuya Peter and Ate Hips with Shaina and Jen. Keep safe always from May and Day. Shout out po sa tanang Kamalig Angels. Oy, shout out niya tanang diya ha. May gabi usab ni Ma'am Irene Liv is also watching tonight from Diwaan. May gabi usab ni atong Pitalanggang station manager. Ni Kuya Siado, bago pag inaabot. May gabi ni Kuya Siado, ang gwapo usab. Usasad ni siya sa mga gwapo. Manager usab, may gabi po dahil may pag-abot niya manager. May pag-abot. Shout out Ingko sa tanan, request ko pabalakan na ang kalab team nako si Tio Badok kay Naminaw Mi. Gikan ni Red Heart. Nag-warm up pa si Tio Badok. Mayong gabi Ingko gikan ni Celso Harabi. Share dan Lons, Ingko Dons, gikan kang Ma'am Amina Duterte. Salamat kay sa pag-share sa atong live. Good evening di ay Ingko Donsoy and sa imong partner sad karon. Lons, Ingko Dons, regards ko anang imong jacket, love it. Ay kaya akong jacket imo pa jong ni regards ha. Gikan ra ba ni Chicago. Gikan ni Chicago gipadala ni Kuya Peter. Salamat kay sponsor sa itong jacket. Shout out idol, gikan ni Ma'am Carmen Gallieve. Thank you for watching sa to ang mga kalangga usab diya karon sa may Jopa Heaven System. May pagpaminaw niyo diha. Lods, tulog na silang lola o tatay. Ako na lang naminaw for your live karon. O ako na lang i-update sila sa imong tingog. Ayan, mubag ato kasing-kasing. Oy, natay tawag ko yan. Ito sa ning hatagan pagtagad ning atong tawag karong gabi una. May gabi. Kinsa man ni palihog? Si Patrel. Gikan sa may Pulangko. Kumusta naman ka? Kumusta naman ka, Patrel? Halo? Halo? Nawala. Call not. Nawala si Padodong Patrel. Wala ang signal nila. Wala ang signal diya sa may Pulangko. Pakitag may signal trail para makasapot na. Plaster diya, Trail, sa imo ang manindot nga signal. Narita
sa mga mensahe usab sa ato ang text line. Ingko Donsoy, good evening. Pabalak lang ko kang may lasi Sikihor kan Nanay Susan og Mary Rose bang Kiawne from Commander Quick. Ingko Donsoy, pabalaka si Tio. Balak og wala si Kuya Mar nalag kay maminaw ko diri. Salamat kay sa mga mensahe dia quick o mayong gabi na lang yun sa may Banuno. Atong mga kalangga diha karon, always na silang naminaw mga Takbayo family. Bilagi ni Kapitan Hamilcar. Unya may gabi ni Tata Bilutran diha ni Nana Bibis sa tanan-tanan na ni Kuya Percy. May gabi po ni Ate Irene Ferrarin Laktuan ya. Always na silang naminaw diha kuya. O gamay gabi usab ni Madam Ars Uyos. Basta naman Madam Ars. Lagi nakachamba si Madam Ars atong gihatag gusto niya aki. Ya atong gihatag na pud karong bangko, murag bigas-bigasan man pod. Ya naay ni gawas nga sa STN nalimot ko sa tong numero 1 ni gawas kuya. Naman kay ko manumbalik ana. Murag ako ko ihangyo katong hatagan. Update ra pud mo padalansa. Kanya mayong gabi ini Tatay Primitibo andang ni Nanay Rosa. Yan ni Ate R ni Tatay Pilchor. O si Ate Bibi diya sa may buwaan. Ate Bibi Camille. Always mo siyang naminaw. Si Tatay Praxidis o ni Nanay Pilipa usab. Always mo na sila diya. Walay bukto, walay puno. Ikan buntag hangtod gabi. Sa mga Ritada family. Sa inyo na lang tanan diya. Mayong gabi. Thank you for watching also to Chris Popinya. What's well? Galing po sa Germany. Best friend of sister ni Ingko Donsoy. Thank you for watching. Pa-shout out Ingko Dons. Kumusta lang ko sa mga taga-barangay San Vicente watching from DSA. God bless you all. Salamat kay ni Rabdin. Ni Tatay Ili Sala, o ni Nanay diha, mayong gabi ninyo. Ni Tatay Elisio ni Tatay Elisio. Ni Tatay Ulisio Pon. Ni Tatay Vicente. O ni Konsihal. Edgar Lubon. Ayong gabi ninyo diha si Hal. Tay tawag kuya, kung saan tumago ni tawag ha, mga kalangga. Kabatiin na yun. Hello, may gabi. Dibalik na pong tawag si Padrel. Kumusta man yung kagabi? O sige, banat sa imo ang mga greetings diya, Patril. Nagkuwanta ka ron, nagbalak na dis kahanginan. Sige, bati. Salamat. Bunali. Isa pa yun. Andos. Sa may mo requisite kay katahon na mo sunod adlaw. Wala pa. Wala na ka-request. Sige, salamat kasi mong pagtawag doon ng Patrel. Okay, bye-bye. Si Dodong Patrel nga gikan dito sa may Pulango. Ato ang mga kalangga karon nga tigpaminawan diha mayong gabi ninyo. Pabalaka na Steve Badok. Ingko Dons. Pabalako na to na Steve Badok. Thank you for watching to Maria Rosana Tison. Thank you for
watching. Shout out to you. Regards lang ko sa first caller. Lord, sana all may pantawag na lang din. May wala na kay pantawag niya. Sana mo rin na itong halin na iskupra. Itong halin iskupra. Kuha ay napaksiin na niya kamay. Great lang po ko sa akong kuya nga si Tia Puroy. Miss you kuya. Ikan ni Ma'am Jeneline. Alright, ang itong oras nabante na sa pagkalas 7:40 sa kagabion na partner. Di na ta maglangan-langan atong ibunal ni karong gabiuna. Kini atong unang balak. Nya kini ako ang balak partner. Pinalahi gini siya. O pinalahi, itawag na to siya pinalahi. So may title ng balak Ay, kini ako ang balak na gitagi ko ya. Gi-what ko siya, gi-inspired na ako ni siya sa mga kalangga na to nga mga pet lovers. Sa mga kalangga na to nga mahiligon o mapinanggaon sa mga hayupan. Kay naman po tayo mga kalangga nga dili ganahan. Dili ganahan og mga hayupan sama sa mga ero, mga iring. Dili sila bitawag og pet lovers. Kaya kini akong bala karon, ako ni ipahinungod sa tanang mga pet lovers. Kuhaan ka na ang partner, ka na ang sama-sama mga ilang pinagyod ni Tatay Ilisala. O ni Nanay niya. Nya kini ako ang balak partner, naguluhan kini siya og ako si Hari. Wala na sa hayop. Ngalan ni siya sa kuan. Ako si Hari. Mo ni ang title sa ako ang pinalahi nga balak karon gabi una. Isip pagmuka sa unang balak. Kabantihin ko. Ako si Hari. Ang magbagantay buntag o gabi. Ili sayon ang akong mga tahas o mga duty. Kaysa mga ugdautan, hapa-hapaan ko sila pirmi. Aron safety ug luwas ang balay namo ni Tatay Ili. Ako si Hari. Ang gitawag nga higala sa mga tao. Ang maniid o mukilatis gikan sa tiil paingon sa ulo. Usahay pa sa ginlan pa ako ngamitangan sa ilang kaldero. Apan ang tinuod maghulat lang yun intawon ako sa pagkaon nga itunol sa akong mapinanggaon nga amo. Usahay way katulog magtukaw kada gabi. Kay basin malit kung dili na siya unya makaduty. Pukaw ng higala kung hubog kaayo gabi. Wala na unya ku'y pasalubong nga lami ang pandilitsi. Subo nga palandumon ang among kahimtang ug kinabuhit. Kay usahay makatunog ug taon tig-ah ug pagbatik. Pasipad-an lang kanunay sa walay saktong pagtuki. Ug bunalan sa kahoy taman magtakiang ug makaili. Apan salamat ti Bathala nga iyang gihatag kanako. Ang mga higala nga matinud-anon nga nagpangga kanamo. Pangalan usahay mapasmo kami sa pagtimo. Basta sa ilang mga kamot kami gipangga nga tino. Ako si Hari, ang higala ni nanay o ni tatay, ang maghatag og kalipay sa among panimalay. Simpleng pagpalagaylay o pagpugay-ugay. Mulok-sulok sugay ako sa tumang kalipay.
Mao ka to. Tayo itong imong balak, Ingko Dons. Mao ka to ang unang balak karong gabi una kuya. Itong gimaw-mao. Gimaw-mao ginato pag himo kuya. Kaya aron lang ipahinungod nato sa mga pet lovers labi ni Tatay Ilisyo Sala. May gabi ini mo diya tay. Ayong pagpalagay-lay ug natay tawag karon. Kanwang tawag uning tubagon kuya. Abante, Ingko. Hello, may gabi. Yes, si Dodong Takishi, klaro kay sa tingog. Lagi si Dodong Takishi, lagi kumusta man ang inyong kagabion diha? Okay ra, dayon na ni hapon na mo. Dayon kana na ang unsa may akong ikalagad nimo karong gabion na Dodong Takishi? Ay, mubalak ka? Balak. Unsa may imong balakon? Mogret. Abi na akong bubala ka kay andam na ko. Sige, palayan sa imong greetings diya, Dulong Takishi. Oo, may gabi. Banati. Kitsa pa yun. Handos. Handos. Ugma ako no. Ugma ako no imong request ha. O maro-request mo sa programa o mapuhutan kasi kay balak mo taron. Kira. Dayon, moro to wala na nalimtan. Okay, salamat kay sa mong pagtawag ha. Okay, bye-bye. May gabi dia sa may puro puno sa may linabo, akan nanay limpas sa niko, tatay Mario sa niko, kan baliling, o sa taga Let's Water. Mayong gabi may papaminaw yun. Narita sa ito ang mga mensahe, partner. Sana all Ingko Dons ang manindot mong balak makawala sa kalaay. Salamat kay ni Madam RC. Naminaw nila si Madam RC karon diha. Wow, nice kaayo. Gikan ni sani? Gikan sa may Tulangko. Nice daw ang kaayo. Salamat kayo sa inyo ang kapagdahil ha. Bukad na ito ang kasing-kasing na Direta sa mga mensahe sa ito ang live. Wow, sana all pet lovers. Pet lovers at tulad. Mga daghan ay mga pet lovers karon na minawon. Salamat kayo ninyo ha. Kay pet lovers kung tuping Kuya Romie. Dayon, good eves, Ingko Donsoy. Magpabalak lang ko ni Tatay Praxidis, Nanay Pilipa, Papa Alan, Auntie Mary, Jane, o sa tanang Ritada family na lang. O dari po sa Burgos, maayong gabi ninyong tanan. Ika ni Madam Novalisa Ablaw Ritada, watching right now. Salamat po kay ni Madam Carmen. Thank you for your support. Salamat kayo sa pag-share sa atong live karon. Unya pet lovers po siya. Iya pong gipalupad ang iyang pet. Good evening, Ingko Donsoy o Kuya Romie. Ang pabalak lang po sa tanan. Ika ni Ma'am Chak diri sa may sa Kayanon. Si Madam Chak. O saya ang pinaranggan na si Jan. Asa man taron sila karon? Asa man taron sila nag-date? O kang Genevieve, usap, Ma'am Genevieve, mayong gabi. O ni Christine Reyes, mayong gabi ni Christine Reyes diya. Thank you for watching also to Ayan Dalman Antipala.
Si Papa Ingko, pasiriti ko be. Unya na diha. May gabihin ni Blomon. Panalagsa naman ni si Blomon magparamdam ni Ingko Donsoy. May kabisihan na niya. Pero unya na kada ko pasiritan kay magbalak ang tadre. Sa lipuhan na taon niya. Sa lipuhan na daw niya. Ang paswerte ba? Okay, Focus Bon. Ito ang cellphone number 0910-793-3534. Alam sa inyong mga greetings. 0910-793-3534. Madali po sa cellphone number sa akong partner ko si Kuya Romie. Alang sa inyong papala, greetings karong gabi na makalangga. Sa inyong tawag ang iko doon sa malangga. Pwede mensahe lang diri sa kuha. So 0930-626-0358. Unya, dili ta maglangan partner. Apante, Lords. Dili ta maglangan-langan karong gabi una kay daghan man tang mga bala karon. Oh. Daghan man tang magbabalak. O na kung magbalak ka ita, ayaw sa tawag dodong ha. Ayaw sa tawag kay. Ayaw sa tawag kaya. Kay magbalak na tuta. Ini nga to ang balak karong gabi una partner. Ika ni sa ato ang suki nga magbabalak. Sir Felix. Nga kuha ni siya kanana ang garbo kini siya sa DepEd. Garbo ni siya sa may DepEd. Si Sir Felix Shelo, Perater. Ay gabi ni brother. Kini niya ang mga balak bitaw nga balakat ni sa tuwa. Dahil kay ni siya pagtulunan. Kaya uban po maka-inspired po siya. Ito mga suking pagpaminaw. Kanya pag po siya partner karana ang tunong din siya kayo. Tunong kayo siya sa tuang mga panahon karon. Asa naman to ako ang Andre kinawala man. Mayo ni siya mapahawom sa iyang banyo nito. Asa naman to ang balak dire. Nawala siya itong technician partner. Itong tawag ko itong technician kay nawala magbalak. Palapad na sa tuwang technician na eh. Ma'am. Dara. Dara. Naubin dara. Nara na ma'am, nara. Matupan niya dire, payong gabi sa tanan, suking tigpaminaw ni ining programa o ilabi na sa mga tigdumala ni ini. Palihog kong basa ni ini akong balak tampo nga nagpuluhan. Idlas nga bulawan. O kini ang balak ni Sir Felix Shelo Perater. Sa atong nasod sila karon naghatag og dungog. Ang mga banggiitang atletang Pinoy sa Olympic ng limbasog. Sa international nga sila mitayada. Mga idlas nga medalya ang ilang gipunterya. Ang mga garbo sa Mindanao karon ang miharos. Sa boxing o weightlifting, talagsaon ang ilang katakos. Mga kaatbang nakatimok sa ilang mga lapdos. O mga medalya sila ang mihibos. Sa pinakaunang higayon, nahipatik sa atong kasaysayan. Misaknit ni Hidilin Diaz ang idlas nga bulawan. Sa dulang weightlifting, siya gayud ang mihawod. Iyang mga kaatbang sa iyang kusog, wala gayud makasugaton. Tibuok nasud karon ang nagmaya. Bilib sa katakos nga iyang gipakita. Bisan pa man sa mga pagsulay nga iyang nasinati. Paghatag og pasidungog sa Pilipinas ang iyang gibugti. Dili bayat lalim ang iyang kasinatian. Kaysa suportang pinansyal siya gihikawan.
Naay panahon nga siya katauhan siya nanawagan. Aron sa iyang pagbansay-bansay siya masuportaan. Apan sa iyang pagdaog nibali na ang kaltada. Mga inilang tao o grupo ni ilog o tugpo sa ilang kwarta. Miniliyong sa lapi kaniya ilang gitagana. Naapay house and lot o libreng supply sa gasolina. Tinuod kayo di ay nga lisod nato mamatyagan. Ang bilis sa tao kung siya anaa pa sa ubos o kamulo pa o kamang. Apan kung siya anaa na sa tumoy sa iyang kadaugan. Anha pakita mo pakita o mo padaol sa iyang dughan. Naapay higayon nga iyang ngalan sa matrix gidawin. Nga apel kuno siya sa ka outside their auster movement. Apan silang tanan iya nang napasaylo. Kay peace of mind o panaghiusa ang iyang gusto. Ang pagpugas o kapugi para sa atong mga pangandoy. Ao'y magtukmod sa mga anunahan para kanato maluoy. O pinaagi unya sa ilang tabang ug suporta. Mutoy hakaw sa katumanan ang atong damgo diha sa atong pagmata. Kung kita na ay mga anak, na sa abilidad gigasahan. Sa tiuno ay kung tiunay na suporta sila atong pagabisbisan. Kay inubanan sa kakugi o kanunay sangpit sa kaytasan. Kung madamlag sila mamahimong bagong mga bayani sa atong kapupulaan. Ang manindot nga balak nagikan ni Sir Felix Shelo Ferrata ang gagbook sa record nindot din kay siya mo Ay mo pahaon sa panyo. ay siya mo tagit og balak Magtatagik mo na siya. magtatagit din siya. Salamat kay Sir Felix Shelo Ferrata sa imong manindot nga balak nga galiuna. Saludo ko siyang balak kay Bonos. Wa din makatupong sa iya ang mga balak partner. Ako musbon, salamat kayo sir. O hinaot nga laging gyapon ka. Ang na magpaluyo sa ato ang programa. Kuya ka caller, na line naman tayo pagtagad partner. Bon na rin ko doon. Hello, mayong gabi. Kinsa ba di palihog? Si Ann Kalasang Ay, si Madam Ann Kalasang. Asa ka karon nanukad, Madam Ann? Kabanwala. Sa Banwonon, Dapitan City. Kumusta ang itong kagabiyon diyan, Madam? Pagkira. Ano mo panihapon diha? Ayun, nag-aara. Kumana, nagharay-haray na. Nag-andam na squad, nag-andam na bugsay sa Sweet Dream Airlines. O niya, kung sa may ikalagad di mo karong gabi una, Madam? Okay, Madam, sige, padayon sa imong mga greetings. Pagkira po sa mga katawa. Ang Ingko sa palitan. O kapalanan lang po Imong special salmon diyan. ay po kapalanan. Ay, ko sa layo, sa pitang layo ka nang ildian ay mo karon, Madam. O bahala nag ildian no basta karanang nga atong kasing-kasing nagtagbo gyapon sa tuwan sa tulay. Perminte niya kay nabitaw pa no, nabitaw messenger, sige ra video call. Ay, di ba ito
lain mga greetings diya, madam? Nalain ko kato. Okay, salamat kayo sa imong pagtawag, madam. Sige, salamat ko. Okay, may gabi na lang nun diya. Kamu si madam. Mina dahil sa karoon diha sa may Banunong. Salamat kayo sa inyong panganunayan pagsunod diha. Nabinagin sa atuan programa rin ay mga pasiaw o balak sa Gugma. Mo request ko balak Gugma mong maluibon ang pabalakon ikaw. Gugmang maluibon. Dire ato sa ding tubagon ning tawag kuya. Okay, abante. Sa ding tatiyanin. Lo may gabi. Pagkatuloy ka. May gabi kinsa ni palihog? Si Terso, may gabi ni mo diha Terso, kumusta imong kagabi diha? Mayra niya, di pula rin ulan diha. Unsa man mubala ka or mo kanta? Mo gretra ka, sige padayon sa imong greetings diha by Terso. Ganyan, hindi, ipata, ganyan, kasi naman, kapagod, ganyan, pwede lang lang, at pinagkakot na niya, kaya dito, pinagkakot, nag-isip na kung balak, at man-on, Kabingaw sa payag. Kabingaw sa payag, no? Pagitao lang nato ng ato. Murag wa man ako ay kuan na Terso. Sa tila kay mubawi ra mi karon kay mupalupad ni mga daghang bala karon gabiyon na Terso ha para nimo pod. Okay, salamat kayo sa imong pagtawag, Terso. Ato ang suking tigpaminaw diya sa Mayurian. Salamat kayo. Bye-bye. Partner, nagpiti-piti kita ang cellphone sa mga tawag na magiunaw sa mga mensahe. Dahil napunta sa tuang live, ako di pagpitkan-pitkan, binagmay dire. Ako balak be, ako balak mo si Rinhart. Asa ka ni si Rinhart karon? Bali din ni Jay, pa-shout out, thanks. Ika ni Chuni, sa kaniyo kadagdagon. Thank you for watching. Sa mga naglantaw sa tuang live karon, i-share ninyo nga tuang live mga kalangka, di mo kalimutan. Aron nga, wasan. Partner, bunali dia partner. Ako ning hapsan ni akong balak Ingkodos. Ay balak di Kuya Romie karon. Ako ning atong temporary daghan pa mo balak. Pinalahi ko ning balak di Kuya Romie karon. Kaya ning ako bayad ako doon sa pagkanya sa dito sa Alunang. Dito rin pala sa Alunang. Wala na akong balik dito sa Nunok. Wala na sa balik. Wala na balik ulit. Ipikta na akong mata. Bakit na po sa Luna yung Ingkodos? Ang ini akong balak Ingkodos, ako rang ipakuan sa tanang naminaw kung gabiyon na sa programa ni Ingkodos sa Balak Pasiaw sa Gugma. Kutob sa Abdon sa signal karong gabiyon na mga kalaga. Mubalak si Kuya Romie para mapan po ninyo nga mabati po ninyo nga mubalak po usahay si Kuya Romie. Labi na sa may lamati ka anong pari bibitotan. Pre, may gabi pre. Minaw toros tatay, atong gihatod si tatay niya. Sa Pans Kimagdan, abot na ron. Handusan na ko ni Ingkodos Sa tito lala. kinabuhi sa tiguang balo. Ay tiguang balo, painumo din natin sa mga balo. Pinunod sa balo. Kami nakaroon na partner nga tugnaw kay panahon pa. Okay. Init kayo mabuntag, init magabi perting tugnawa. Tingog nawa. Sakto gid mo ang bala karon kay tunong gigay na. Kay mga balo, mga ito na Ingkodos, mga balo, parang tiga tupang ang taos buong Ingkodos. Pantay lagi kay dignaon ni gud atangan diri sa mga balo. Piti giga na tayo Kuya Romie. Sige, ato ang dawaton si Kuya Romie mga kalangga sa iya ang balak nga naguluhan. Kinabuhi sa tiguang balo. Pagkatugnaw gayud sa akong kagabion, walay mo pa init sa dughan kong masulokon. Walay laing mo unong sa akong katulugon. Ug utot ug panuhot ragayon ang akong mangkon. Dunay mga gabi nga dili gyud taon na ako makatulog. Naghandom
sa binuhat nga sa gugma mo pabaro. Magbuntag na lang og loko sa balik nagpaturo. Aron mahuwasan na ang gibating kahidlaw o katunog. Hahay! Pagkamingaw na gyud ning akong gugma. Walay mulingi, walay maluoy nga mga dalaga. Kay sa panit kong ugaha na perting kunota pa. Hubon perting sinawa, sa kilid giuba na. Sa tigbayon ko nag-inusara, perting nagyong mingawa. Walay muugay, ug muhapuhap, sa lupat nato nga gugma. Ngit-ngit nga kagabihon, nga sa palibot mitabon. Nagtukaw sa katulugon, nagpaabot sa kabuntagon. Dili na bagyo di ay itugot sa kahigayunan, nga ang gugma ko og kalipay hisumpayan. Aroning nahabilin kong katigayunan sa kalibutan. Matambalan ang kahidlaw nga hilabihan. Ihalad ko kini nga akong bahandi sa kalibutan. Sa tiilan sa binuhat nga akong nagustuhan. Kay kawang lamang kining akong kamtangan. Kung sa kalipay o gugma hinikawan. Salamat kay Kulos. Ang katuwang Balak ni Kuya Romie. Takay sa Balak ni Kuya Romie. Ang kinabuhi sa tigduang nga balo. May pagpaminaw sa tuwang mga balo karon. Naiban ng mga balong pangitan, balong pangukoy. Ato ang mga tanang mga balo niya, ay katawa si tatay Bibituntal, o. Kaya parang ng buwan eh. Wala kaya na, pero lumong tayo, daghan bitaw mo. Daghan bitaw taan eh. O, tapos tatay balo, balong pulis tatay bal, balong pangita. Daghan taan eh. So, ayaw mo ka subo niya, ayaw mo ka suko. Kaya wala mo naging masara. Daghan ta. Kaya Kuya Romie, o, nagkasugat-sugat na taon niya yung matag pinangita. Away, dito na rin yung Kulos. Nagkasugat-sugat na yung pinangita, partner. Yung tawag kaplat pa yung Kulos. Huwag pa nagkakaplag. Huwag pa nakasindol, huwag pa nakasindol. Huwag pa nakasindol, huwag kulawan. Huwag pa nakasindol, ikaduhang paghala. Atong oras mga talangga, nabante na sa pag-alas 8 sa kagabion. Kini atong programa, ipaluyuhan kini sa ato ang mga epektibong produkto. Kung aduna mo yung mga balasian bitaw diha, nga dugay na ninyong ihambin. Sulayin ninyo, kini ato ang mga produkto nga pure herbal mga kalangga. Wala ni siya Side effect. kadakot nga side effect sa inyo ang lawas. Kundi kini dako kay siyang tabang nga makawangtan sa inyong mga balatian. O makadugang usab sa inyong mga enerhiya. Robusting usab ang inyo ang mga immune system aning mga kalangga. Labi na gyud sa tuang panahon karon, panahon sa pandemya, virus nga maabot sa tuang mga lugar. Ato pa kusgo ng atong immune system mga kalangga. Mugamit kitag mga produkto nga kasaligan kaayo nga makadugang o power sa tuang lawas. Labi na gyud sa tuang sundalo nga gitawag og immune system. So ayun nga to ang Berlin's Coffee. Ang ito ang Rubisol Capsule, Sigisol Capsule o Clinisol Capsule. Daghan kay matambalan ani mga kalangga. Lain-lain klase sa mga ipangbati inyo diha. Sigurado
makatilaw din mo kapayan. Pila na mo kahigayon nga nabalik-balik sa ospital, wala gihapoy kaayuhan. Sulay lang ninyo ni mga kalangga, kay saksig yung tuko o tikiyan eh. Doon po tayo mga pagpagwapa sa itong mga kababayan, mga kaulitawahan diha. Gusto mo balik o danag ang inyong pamanin, hardwork soap na ta mga kalangga. Na po tayo pahumot ng perting humuta, kahit po perfume, siguradong presko kayo ka matag-adlaw nga tanan. Pag na po mo mga chikiting niya, gusto mong dali mo tubo yung mga kabataan, paspas ang ilang pagtubo o luwas sila sa mga sakit na mga posibleng mula po sa ilang panluwas. Sulayan na to ang Vita Kids. Ang Vita Kids syrup mga kalangga na pampakusog sa ilang kinaan, kusog po sila matulog, kusog po sila mutubo mga kalangga. Doon na po may mga hayop niya, ay nagkabalaka kay nga tayo rogro. Ang rogro, usa sa siya sa dakong tabang mga kalangga na yung mga binuhi yung mga hayupan, paspas ang tubo, paspas kang makabaligya. So kailan yung mga kalangga, text nagtawag mo na Ingko Donsoy 0910-793-3534. Buenas noches nimo Ingko Dons o kanimo Kuya Romie. Babala ko diha sa tarang taga Sinuno, puro kandis, kandis. Sa kindis po, Kindis, puro kindis. Labi na sa akong Papa Romie Ferraren. Papa na ni Irene. Always naka-tune in sa inyong programa. Tang sa pagbasa Ingko Dons. God bless. Ay, salamat kayo sa inyong pagpaminaw niya. O, may pagpaminaw ni Tatay Romie Ferraren. Minaw rin ni Tatay niya karon. Pakusgin ang radyo niya, Tay. Bahala na ng silingan o ka. Ikaw rin bitang mabunan. Pakusgin ang monitor ni mo niya, Tay. May pagpaminaw ni Tatay Romie Ferraren. Ingko Dons, Pitful Love ang background. Request ko no siya Balak, kung Balak ang akong kagahapon. Naghanap kay mga request din niya, kaninong request mga kalangga, ato pa man himoon. Samot lang na kahimon baka kuha din luan. Ang akong kagahapon. Sa malay mong kagahapon. Ikaw na lang himo sa imong Balak, madam. Dahil ako mo ibasa. Ayaw ginay ko doon. Kamu mo itagit sa inyong Balak, masinday ka na makarelate po mo. Kay, siyempre, inyo amang kuan, inyo amang kaagis, kinabuhi. Makarelate man mo anak yun. So, sayon kayo, o paspas kayo nyo mahuman ang inyong mga Balak sa kagahapon. Usap na inyong mga kagahapon niya. Ipadala na address sa ito ang programa sa mga Pasiaw o Balak sa Gugma. Pwede nyo i-text. Pwede po niyo isulat, ipadala niyo sa Malhabal, mag-glitter mo niya mga kalangga. Inyong itungpo din sa RCFM, i-care off lang yun ni Ingko Donsoy, mga Pasiaw o Balak sa Gugma, matik na mga kalangga na madawat na ito na dali. Okay, atong oras, Kuya. Yamanti na sa pagkaras 8:12 kagabion. Salamat kayo sa tuwang mga naglantaw sa tuwang live. Thank you for watching to Ma'am Eunice Pinungkos out there in Quezon City. Magandang gabi po sa iyo dyan, madam. Sa ating mga Tagalog na nanonood at nakikinig ngayong gabi. Magandang gabi sa inyong lahat. At naway pagpalain kayo lagi sa ating may kapal. Thank you for watching also to Chay Chay, si Chay Chay, ang guwapang nga sa may San Pedro. Thank you for watching also to Mark Anthony Catalan, na nanukad karon diya sa may Zamboanga City. Mayong paglandaw sa tuang live. Paki-share sa itong live mga kalangga, katong wala pa nag-share niya. Kaya katong mag-share sa itong live karon, swerte yung yun. Swerte din na sila kaya. Kaya katong dili mag-share ko yan, ito na yung mahal. Swerte lang yan. Swerte lang yan. Shout out po sa akong mga friends nilang Inday, Lisa, Lucino, Peron, Utay, Imit, Tagol, Ubing, Isoy, Kim, og ni Nonoy, Marlo, Ilupre, from people in the of the Pitusan. Pitusan. Galing po ka sa Pitusan eh.
niya dire, good evening DJ. Please read my balak entitled Masinggan. Wait, masinggan. Delikado ta ni Kuya kay masinggan. Ratatatatatatat. Pang. Delikado niya to ang balak ani. O niya kay masinggan man niya ang ipabalak na to karon. Ato po na ipabuto dis kaginan yon. Ipabuto gyud nato Kuya. Way pagduha-duha. Matud pa niya dire. Good evening, DJ. Please read my balak entitled Masinggan. Iyon niya dire. Shout out ko sa akong mga friends nilang Inday Lisa, Lucino Veron, Utay Met, Tagol Ubing, Isoy Kim og ni Nunoy Marlo Ilopre from people in Pitusan from Evil Kiss. Okay mga kalangga, atong basahon na yun ang balak na naguluhan, masinggaan. Dahil kung salan, manugaling ang pagbutiyag sa batuod kong gibati. Kasi lagi na lang ako aron doyo sa imong kasilag sa masunog kong dughan nga nag-antos sa tumang pagpaubos. Nauntay rak-rak mo ang masinggan sa kaluoy kay andam na akong maghapa-hapa sa paksol sa imong atubangan. Apan mahal pinangga ning akong dughan. Sa dili pa ako magtalikod, pasiriti ko sa imong ihip aron matuli kining pisot kong pagbati. Wow. O nga tuwa nga balak gikan sa may Pitusan. Nindot kayong balak rakragan magita siya ang pisot nga pagbati. May gabihin nyo diha, kayong pagpaminaw diha sa may Pitusan ato ang mga kalangga diha, ato ang mga katrupa diha. Salamat kay ni Evel. Si Evel Kiss. Nindot kaya nga pangalan. Ang iya ang balak karon mas bigan. Mapa kita Kuya Romie. Kay andam na siya mapa mukamang sa lughan sa iyang pinangga. Ingko Donsoy, pwede mag-request kong balak. Ikaw ang mubalak iko, bisag unsa. Kay maminaw kami, salamat na aning ko. Okay, sige, mubalak ta karon ha. Mubalak ta ko to, pero unya-unya na napit kay pabalakon sa nato si Ubado, pabalakon na to si Enrique Mats, pabalakon na to si Noy Camlon. Unya ang sunod na tong ibalak partner, di na nato langan-langanon din atong oras kay para dili ta ma-short dire kay daghan man tang mga bala karon. So isunod dayon nato. Minugbo man siya nga bala apan kinasing-kasing gini siya pagtagi. Ato gini siya nga basahon. Kining maong bala ayong gabi ni Ma'am Chay Chay. Kaya gining balak himo partner. Ya may gabi ni Tatay Tito diha sa mga Abrasaldo family diha sa May San Pedro. Always ko na silang naminaw diha. Nanay Silda, may Bro Chris diha ni Madam Nelia, ni Chris Daniel o ni Bibi Sophia diha sa May San Pedro. Sa mga Vinculado family, sa mga Torres family diha, sa mga Bagon family, o sa mga Gabrielias family diha, o ang mga amigo diha sa May San Pedro. Ayong gabi niyo diha. O si R.R. Rodriguez, amigo ni Ingko Donsoy usab diha. O si Gab Strong. O sa tanan na lang usab nga mga suking tigpaminaw usab nato diha sa May Jupa. Always po na sila nagsundot o naminaw sa ato ang mga programa diri sa RCR. Di nato lang ayon kuya. Atong salibay kining balak
nga gitagit ni Madam Chay Chay. Mga higala. Mga higala paginawa. Paminawa kining akong balak sa gugma. Una, dughan karon ang mag-ibog-ibog. Daghan karon ang mag-ibog-ibog. Unya kung masakitan, magbubog-bubog. Ang mas pait, apilan paghikog-hikog. Ikadua, nga nagaingon. Nagaingon, malugod sila. Nga ang pag-ibig na wagas, bata ang nigawas. Inigminyo way bugas, maugapas mo yun ang gawas. Maong akong tambag. Ikatulog. Abi kay gihilakan ka amigo, lab na kanimiga. Ayaw kumpiyan sa mga higala, kay hasta ang luha made in China. Salamat kasi mong balak siya. Pinalay ko to yung balak. Balak ko yung pasiaw. Ay, hindi mo pasiaw ko si Chay Chay. Pero rin katawa ka rin niya. So, doon itong katawa si Chay Chay ka rin dito sa may San Pedro. Ingko Donsoy, pwede mo greet. Greet ko dyan, Tata John Rel Litoy. O sa akong south, gikan ni Irene. Salamat kayo pagpaminaw ni Irene. Nag-chat din siya dire sa iyang messenger. Salamat kayo sa inyo ang pagpaminaw niya, mga kalangga, mga katrupa, RCF Manatics. So, dari ko ya, bantitan din sa mga mensahe. Ato ko ni hinahinayong pa-click dire para walay magmahay. Thank you for watching to Arnie at si Ingko, pa-shout out from Palkata. Salamat. Okay, salamat kay sa mga kalangga diya sa may Palkata. May gabiin nyo diya mga kalangga. Labi na yun ni Arnie na naminaw, naglantaw sa karon sa ato ang live. Shout out po kuya doon sa mga bagong family, Torres family, Pivillas family, Kalasang family, Abrasado family, o sa tanang family outdoor from Chay Chay. Ayan Chay, nabasa na po ang Balak. Salamat kay Chay. Ingko, pa-shout out from Palkata. Salamat. Ika ni Arnie once again. Hi Ingko, mayong gabi. Pa-shout out ko sa Busiko family, Pakaro family, Balak family, kung sa akong ma'am Cynthia Ligo. Salamat Ingko. Ika ni Christian Malaka. Ayan. Dari punta sa ito ang text line. Maayong gabi ninyong tanan niya Ingko Donsoy. Pati si Bibi Julian nga bisan og natulog na unta, nakatawa sa balak nga machine gun. Naminaw raman di ay siya. Nakatawa siya sa balak nga machine gun. Bigan to sa may pitusan. Salamat kay ni Sir Ricker Lines. Pa-shout out Ingko doon sa Saldon family, Maglinaw family, Rakoy family, ug ni Milay Dris Puyan. Thanks Ingko. Okay, salamat usab sa inyo ang paglantaw sa live ug pagpaminaw ni Madam Elisa Saldon. Dari punta sa ato ang tawag ko ya, ako ning natagad pagdaga. Dilo maayong gabi. Hello? Kinsa ni palihog?
Si Commander Lamit Lang. Oy, si Commander lang asa magkakaroon na nawag lang, tapit. Dali sa DXRA Boys. NGCP boys ay mo mga kauban karon kumusta ka gabiyo na to diha lang mo na nagpanihapon diha. Commander Lamit. Sa ato pa karon nagtagay-tagay na tas tularo ron. Pinagmaitan ko. Ginagmay lang gud pila ra gunang tag sa kabul. Ingko para na lang ko sa Sige, padayon sa imong greetings karon na Commander lang. para na lang ko sa mga kauban rin sa Kuno na ang turma na mo. Wala daya. Kada gwapo ginagsulat na. O ito mga kapak ko na mga direktor na ano ko ng mission. Kung ano ko ng uban kay ako naman sa. Umat na lang uban kay abangan ba, abangan. O sa mga kain na ko na kung tamusta ko na rekord ay sa pag igargay. Magpara na ako. Ang ito eh. Yung karoon, dahil ako. Balak lagi ron. Pabagat ka. Pabagat ko sa akong ganay, sa akong pag-aktor. Na guwapo eh. Pwede yun. Pura mo lang ikaw. O pwede babalat. Rika sa babalat. Kinsa man? Si babalat ko na si Juan. Nagkamlon? Ang linggo. Tagnaan lagi. Para tawin ko. Okay, salamat kasi mong pagtawag Commander lang gikan sa may NGCP boys. Salamat. Mayong gabiin yung tanan niya. Okay, salamat kasi yung pagpaminaw niya. Harangahan ta mo sa tumang mga nindot nga bala karon. Kaya kini nga tuwa nga mga balak diri samar mo diyan nagharana ka kuya. Kaya sa unang panahon ko dili ka makapanguyab, dili ka sugton ug dili ka mugaray ug mga pipila ka mga balak daw harana sa gugma. Tawa lagi. May pagpaminaw sa itong mga nanay, mga tatay, mga lulog, mga lula sa ato ang panimalay karon. Na mahiligon sa balak na ato ang mga millennials karon na wala nakarelate, wag may karelate na ang programaha. Makarelate ra mo kadugayan na mga kalangga, labi nag mangutana mo sa inyong lulog lula o giun sa pagpanguyab. Kay karon panahon na god, partner unsaon dito pagpanguyab karon partner? Cellphone ra man ko dahil. Cellphone na lang. Cellphone na lang, text chat na lang. Ayun, okay na dayon. Kaya sa una, kinahanglan din mag-effort ka sa una. Buga Kahoy. karig. Lampas pa kag mahimo. Lampas pa ka. Dayon, sulayan maging ka, daghan mo yung pagsulay na imong magyan. Sulay ba ka na kuya? Sulay ba na? Sulay ka na. Abi na ako si Ate Tuy mas mo yung nakasulay. Siya mo ipabuga ang tubig. Okay. Pati tagdres mga mensahe ni Regine Saldon pati nyo maglinaw. Pa-shout out ko sa akong beloved mother nga naminaw o sa akong papa nga matulog na nagway ni. Asa man nadapit i-mention ang pangalan sa imo ang mother or father diha. Kaya ato nang i-greet na imong mother or father diha nga basig sayo na sila matulog karon. Basig sayo nang matulog kay gitugnaw na imong father diha. Or basig naka-Berlin's coffee baka. Okay, itong oras niya, banti na sa pagkalas 8:28 kagabion. Atong isunod, pabalakon si Ate Toy Mats. Ato si Ate Toy Mats ya. Okay, kinsay kuha nila dito partner. Okay, say muna. Kinsay available ya. Ato lang pabalakon dire. Sinoy ka? Kinsay na partner. Isa na. Tiyo padok ko. Pasundol ko na si Tio Padok. Dari kay daghan kayo nag-request ni Tio Padok. Daghan
kayo fans si Tiyo Padok, labi na yun ni... Labi na yun ni Balak pa. Sigurado ginandaghan yung mag-atubang nimo kay... Balak kita ka mo balak ni 4 na 1 taon. Agwang taon na lang kayo. So, kaman nga. Andi mo sa nato di 1 taon. Di ba sa diaging Bernis Tiyo, niingon man to nga kung ngay mag-request ay mga 1K. 1K din amot si Madam, ato si Madam. Muhatag siya 1K. Si Madam Virgin. Di ba siya? Ako tong paninglo ni ka mo mukaw ko na bato na mata. Patuod din mo pili ka ba ya? Bato na unili mo mata paninglo ginang 1K. Sige ka, banat sa imong Ay, sabihin lang rin sa mga taga-Tipolo dayon. Dahil sige na ipaminaw sa Balak da sa mga Tipolo yung akong silingan sila nga Yo Robert o si hindi mo kayo nasabang ay. Yang imi dahil mayang gabihin nyo da. Sige na nagpaminaw dahil sila ko. Kanang sa Balak ko kay kahimo ko kung itong Balak niyang bana si Robert. O sige, padala na ilang mga balak dito. Kaya ito nang ipabalak ni mo. Ikaw mo ipabalak. Waswasan kita ni. Inana natin basta ikaw yung magdala, ikaw yung balak. Ayaw na mo pag-imo niya. Ayun na, mag-iwak. Ayaw na pag-imo kaya ko rin balak niya ako. Ya, kung nagpala ko din si Bundoy man ang pagritros na ras lumanaw. Oy, mayaw nga gabi idara ni Bundoy diya sa mga Ilkamil family. Ato ang mga amigo niya. Yang kani si Bundoy kay nagkagwapong tao naman ni Dio. Nagkagwapong sa mo tegi utangan motor siya sa para mamay. Para ba na ha? Kana na ang joke ba na? Para sumbingay ro, Sumbingay po na. Para sumbingay na. Ligas-ligas na po na. Tulong katawa si Bundoy. Si kanis Tiyo Padok at pantay ka na nanood ka ha? Hindi na kupagin lumanang gamot. Joke na ba na niya, amigo ha? Kaya ito amigo nga, gusto mo po din Pasiaw din itong amigo. Kaya may gabi ipod lang ko niya, ilang mga silingan ng Albert. May gabihin yan, inyong rota lang. Ni Kwan sa'yo pinalanggang asawa dahil si Inday Josephine o sila nga pinalanggang anak si Chantil Jig. Nakaliwat rin karugayan yung lokal. May gabihin lang niya doy. Gagaw nga marukoy. Okay, unsa may title ano yung mga balak niya, Teo? Ako ning paspasalin ko kay Balak na ko. Unsa may uluhan na yung balak niya? Duyan sa pagpangga man wala ka buto man eh. Duyan sa pagpangga? Duyan sa pagpangga. Ang sa Domingo ra masityo ko rin nagmotor ra dito. Nagbuto sa duyan? Nagbuto sa duyan. Nagbuto sa duyan. Sa ato pa pahinuod ay nang imo. Pahinuod lang pasensyahan lang kita ni Teo Koray, pasensyahan lang yun. Kay wala si Teo Koray. Wala man kadre. Patay din eh. Wala mas Teo Koray. O nang balakan mo Teo. Balakan ako ni kay bisag naminaw tayo masabot. Okay, di na maglangan mga kalangga. Atong dawaton si Teo Padok. Sa iyaang balak na nagulahan, duyan. Duyan sa pagpangga. Ubos ning dakong kahoy nga lawaan. Linalit nga duyan atong ginasakyan. Sa utong tutok gugmang gisawan. Timbos nga kalipay way pagkapukan. O pinangga, duyanon ko ikaw sa pag-amping ning akong dughan. Sabnayon sa waray hunong kog katapusan. Mugkuson ang mga kamot og dili panabas tamasan. Panggaon sa kanunay way kausaban. Ang mga hapot og lubid sa atong panumpa way makapugong bisan pa ang dakong bahak. Kaya nga akong gugma sa kasing-kasing na tala. Ikaw raman gayud, wa nailain o pinangga. Bisan pa man hinganlan kita sa mga kalanggaman. Bisan pa man og pukaon kita sa atong mga daman. Apan padayon sa pagbugtaw sa atong kapalaran. Aron sa pagtuman sa gugmang gipanumpaan. Salamat kay ko. Pakpak friend ka ikaw dala. Salamat kay si mga manindot nga balak Teo Padok. Mo ni premium ni mo Teo Padok.
Kinasing-kasing na Kinasing-kasing, Kinasing-kasing yun. wala gina siya wala kay sagol nga ulog-ulog Oh, niyo. kumana magbalag, napahilom-hilom na terus, madam. Hilom-hilom na terus, madam. Natulog na tong 1K. Oh. Salamat kay Tio Balok sa imong nga manindot nga balag. Duyan sa Duyan sa pagpangga. pangga. Ano pa, igatiks na ko ikaw. Sige, basahan Good lips, Tio Balok, ikaw na po ang mubalag, mamati ni Tio. Orag si Madam RC man eh. Maayo gabi ni Madam RC. Basig budugan ko sa 1K. 1K man yung mga Madam Yatag, Madam. Toki na tanan. Okay na. Nagkapalit ako bayan ni 150 naman. 150 na yan. 150 ra. Okay, Teo, sa imong nga mga mensahe niya, Teo. Wala na yung nasa iyo, Pigko. Wala katurang isa, si Madam RC rin nasa iyo. Okay, mga kalangga, itong oras niya, mantin sa pagkasunso 35 sa Palikan na po ito si Nicam sa Ingko. Palikan na po ng musulod nga mabala. Kaya ito ang pasalamatan si Tio Badok, mga kalangga, siya ang manindot ng balak. Salamat kay Ingko. Gabi una. Ay sa mga naglantaw sa live dahil, salamat kayo sa paligid niya diyan. Salamat kayo ni Tio Badok, mga kalangga. Yan, nakuha na bigya ang dagod mga kalangga nga karabirnes nga mawala ba ni siya. So karon naaragid siya kay ang giyusan niya motor. Naaragid siya. Wala na gid siya naka-lipsot, wala na kay Kias, nakabala ra gid si Tio Badok. Kunya di nato langan-langanon atong may isunod si Noy Cablon. Ako na isunod si Noy Cablon. Mayong gabi ini mo Noy. Mayang gabi po rin mo rin ito. Musta ba ito kagabi o Noy? Kaniya, medyo tugnaw naman. Dito daw gaway. Ano man Noy, wala kang Noy kuan dia, wala sagol ubo. Wala ko sagol ubo Noy. Wala na po tayo plus mas pagkira. Sige Noy, alam sa imong mga mensahe din Noy. Okay po lang, salamatan ang isugat na po kanina. Salamat kayo sa usugat sa pagkahingay ng sales store kanina. So, thank you kasab kayo sa tuwag sa akong marang, may pala natin Mercedes. Bahin-bahin ta Noy. Thank you po kayo sa usag sa akong mipa, may para ni Tata Ili. Bali, bali na tayo atop sa pagpaktin nito. Anya, ayaw mo sa Tatay Primitibo, salamat po kayo tayo sa ginagmay pa rin ito. Timo, orang to? Timo ginatag sa akong manok Noy. Salamat kayo sa mga bisugat o sa mga bisugat ganina sa akong pagbalik na sa mga namalik. Sa kanya to medyo gimingaw ko sila kay anong dugay-dugay kung wa naka-sales to. Pero ano kabalaga kay everyday Every day I love you. kada Bernis na tani. Di lang ta mahiusan itong ligid. Kada Bernis tani mag soroy-soroy diya sa inyong lugar. Kanya may gabi sab kang giyong tumas karon nga binaw sa tunday diya sa may dumanaw. Sa tanan-tanan na lang yung mga lisugat. Salamat kayo sa tuwag sa akong marang. Okay, yung Madam Bing ko sa biyahin. Siya ang pabit-bit kanina nga nagkinagang gitawag ko. Huwag kang nanin pa sa Nico dahil may gabi mo na. Salamat po kayo sa mga pabit-bit na. Ubay-ubay, gitawag po ito nga kulo yun. Manang gigil ka manimang Noy. Daghan yung nagmahal yung Noy ba? Daghan gili nagmahal. Nagmahal. Abi na to, wala na ginagmahal ako ito. Sandi lang kung kuantag Noy. Giingon nila Noy nga kung naay mo mawala, naay mo abot. Pasin po. Naay mo abot ng mga blessings ba? Oo. Okay Noy, sa title ano mo ang balak ng gabi una Noy? Kini akong balak, Ingko. Ang title ay kabalo ko. Nagkatawag yun. Katawa. Tunan ko ang pag-inusara. Aton ani mo ang pag-inusara. Asa na nimo ipahinungod Noy? Sa tanan. Sa tanan. Okay, mga kalangga. Ang ako ang background ni Ingko, katong ako ka. Paborito. Ang ako ka. Murag na ang bakan ni Noy. Nakanoong ba ito ganina? Ito din pangitaon din Noy. Kanya may gabiyosap sa to ang mga kaigsunan, sugian, nga kuminawa niya sa may plasanan, kumusta ang tanan diha, kumay po kumina niya karon. Gabiyosap kang buhay wakwak, kang buhay sa kumya, o kang merlanda, o kang aming muwad ito, naglibong kung wala ng duhay. Katong musika ito, kung wala din ito siya paminawon.
na nato niya ganyan na bantayan ko na ako. Mulaan mo ko to rin. Dala mo nga request no ay. Ay. Kung sa'yo uluhan na mo ang bala kang gabi na ay. Tunan ko ang pag-inusara. Tunan ko ang pag-inusara mga kalanggat. Dawaton si Mikambang, saya ang balak karong gabi na. Tunan ko ang pag-inusara. Kalimtan ko ang kagahapon. Kalimtan ko ang ugma. Ug kalimtan ko ang karon. Talitdan ko ang akong mga damgo. Kaya dili ko buot bahig mata nga may luha ang akong pangmata. Kalimtan ko ikaw akong mga damgo. Dili ko buot nga may handumon kabahin kanako kabahin sa atong sugilanon. Isipa ang tanan nga way sinugdanan. Ug ayaw paabota nga may sulpay pa. Tunan ko ang pag-inusara. Buot ko makaplagan pag-usap ang akong kaugalingon kung kinsa. Ug asa gayon ako padulong. Kalimti ang akong ngalan. Ug kalimti ang tanan mahitungod kanako. Dili ako takos nga mapuyo sa imong hadurawan ug dughan. Magpayo ako og dili magpahibalo. Kung asa ako ug ayaw ako pangta. Kay ikaw ang nagtukmod kanako nga mahanaw sa imong atubangan. Gibuhat ko na ang tanan apan kawang lang ang tanan. Sanglit ang tanan wala nay kapuslanan og imong giisip ako way hinungdan. Wala ka na'y madungog nga mga pulong gikan kanako. Kung doon na kay pangutana kabagoy ikaw ug mga luha. Kung doon na kay ipamulong dili ko na kini mabati. Muipon na ako sa akong mga bulwanong mga bala. Doon ako ang pag-inusara. Dili ko ikaw hikalimtan, apan hikalimti ako. O kanlata sa imong dughan ang atong kagahapon, ug ilabay ini sa laod, basin ang bunga sa atong gugma kakaplag ini sa hunasan. Salamat kayo. Salamat kay mo manindot nga balak no nya dulot makaisbukog kunoy. Aw, Murag naamang gito yung ipasabtan ba? Murag naagay mga dughan nga mga igo ato. managingon nga ilabay sa laod, mga sila po makakaplag sa hunasan. Paglabay sa laod, kusok-kusohon sa mga balod, o idapya sa hunasan, atong kini makaplagan sa usa ka binuhat nga andam na. Andam na nga mo survive sa tanan. Andam nang munawat. Okay, salamat mao kato ang balak ni Noy Kamlon karon nga mga kalangga. Ayaang githagik gyud. Giubanan sa ayaang mga luha. Nagpalayo-layo po sa live kay Aron dili makita. aron dili na kayo makit-an ba nga. Tapsing kagamay. Tapsing kagamay. Tapsing kagamay sa ato ang live. Gamay ra gid ito mga kalangga. Oo. Gamay ra gid makita. Gamay ra. Ang mga kalangga karon nga naglantaw usab sa live. Ayaw mag-lit-lit niyo siya. Okay, Noy, salamat kayo sa mga manindog nga balak. Mga pahinapos ng mga mensahe na. Okay, so subod ko, mayo gabi istaran, diyon, salamat kayo sa mga pagtagpo, pagsulat ganyan, ayaw ka wala ka, sa pagkapin nga ikwanto, pagluki, basi mo gawa sa mga. Ibon na rin. Salamat kayo ko. Okay, Noy. Have a evening mo niya o next Friday po, Noy. Magbanuman nagyapon ta.
Dali na sa mga mensahe ko, murag inspired jud na si Tio Balak dasig kaayo mo balak sa inspired jud siguro ni. Inspired siguro ni Kuya Romie. Tio Balak inspired na. Ingko Donsoy, balak lang ni sa mga NGCB boy, sa mga kauban sa buhat nila Insoy, Kagandahan o Aldrin o Nunoy, Rodrigo Carding o Boy Tinsong o ni Cyril o Janjan o ni Arnel from Commander Langlang Mission. Ayan, ito ang mga guwapo na mga silingan niya, mga NGCP boys. Ang atong request nga balak gugmang mabudhion. Request mo siya balak nga mabudhion. Gugmang mabudhion. Makita ako rin kuya, kung nabay gugmang mabudhion niya kuya. Kaya ato nang balak ng gugmang mabudhion niya. Request ni Idris sa may pulang ko. Okay, salamat kayo sa tuwang mga kalangga na naglantaw usab sa tuwang live karon. Para na kayo nagulat kini sa balak ni Tio Balak. Lods Badok, kalong lang ako sana all good kayo ang balak ni Idol Tio Badok pa. Ika ni Madam Virgin, andam to siya 1K. Duyan sa pagpangga, punta tanan duyanon para sa pangga. Sana all duyan. Pa-shout out po pala sa akong ayaan nga naa sa gawas from Gudod, DIB sir. Hoy sa atong mga kalangga diya sa may Gudod, salamat guys nyo ang pagpabinaw niya. Salamat po sa inyo ang paglantaw sa tuwang live. Ika ni sani? Yali Al Maglinaw. Shout out ni mo diha. Wako natulog taon oy nilantaw ko sa live kay ni Balak na akong idol. Natanawa rin ni Balak rin ni naghulat lagi si Ma'am Virgin lagi. Ikaw pabalak lang ko sa ikaw family, Bandiling family, Dinora family, Intact family, Loriho family. Salamat ko ika ni Arnie diya sa may bus na bahin. Ito ang mga kalangga karon sa may Balak. Ang sunod nga mobala ko ya si Atitoy Mats. Dili lang po sa ikulo, siya lagi pasa, iya lagi hatan na po. Ay, ipasa ni mo. Pwede siya na premium na kanako niya. Maka-premium. Ikaw mo premium niya. Niya o siya? Siya mo premium. Ako mobala. Abi na ako bali ng kalibutan nun kuya. Diyan din na natin lang nun kay mabala ko mamutro kuya. Ikaw na kuya kung mabala ko na pod. Sige. Mabala ko na pod karon kuya sa ikaduhang higayon. Kung sa may uluhan na ng mga buwan, balak niya. Gugma nga murag COVID. Gugma nga murag COVID. Lalo man ang kuwan kuya, nung COVID naman. Kasi kung mga pasada na po doon ba? Tatar o turo. Patakal ang turo. Meron ka ng kuwan mo na siya kabuti. Murag kabuti kuya. Kay pataka na magkuhan ng kabuti. Patakal patakot sa gugma. Ako sa dughan. Okay. Ato dahil ni palupan ning balak ni Kuya Romie mga kalangga. Gugma nga murag COVID. Gugma nga murag COVID. Napa mo diyan mga kalangga kay bunal lang na. Muhandos na po si Kuya Romie mga kalangga. Alam sa tanan ng linaw. Karong gabi na. Pagkadili madahom ang mga panahon, butalit pagtumaw ang gugmang mangkol. Wala ipaabot, bisan pa sa katulugon. Mitunga, mitubo sa sayop nga panahon. Ang gugmang
Mitapot daw COVID nga pandemya. Dili ikaw makalikay kung siya ana-ana. Kaya ang kaibog mo turok sa imong mga mata. Nga mauon niya'y butullo ngadto sa paghigugma. Ang virus sa gugma, dili gayud tiyaw-tiyaw. Kay nagpanilap, magbalik-balik o ikaw makatilaw. Sa kainit o conversion, ikaw matagbaw. Bisan pag way pahulay, magbuntag, way pamahaw. Apan ang gugmang salingkapaw, daw COVID sa China, nga mitabok, milatas sa mga Soberyana. Muagaw, malinaw ang pamilya, ug muguba, musaknit sa tinuod nga gugma. Busa magtukaw, magbinantayon sa matang usa. Basin mataktan kita sa virus sa paghigugma. Ug mahitong pawak sa alaot o sayop nga relasyon. Nga mauon niya'y makabungkag sa inyong kalinyon. Ihangad ni Bathala ang litag nga nagabaka. Kaysa iyang mga kamot, pulbuson ang mga sala. O ilubong sa kalayo sa paghukom ang mga lupa. Aron puy-an ang kalipay nga dugay ng gitinguha. Salamat din ko doon sa mga buko nga balak. Okay, mga kato ang balak. Kaya ang balak ni Kuya Romie, karong gabi una mga kalangga. Ang mga nagpabante sa ito ang oras. 52 minutos human nakalabay sa alas 8 kagabi yun. Shout out sa ato ang mga kalangga na naglantaw sa ato ang live sa ato nga gabi una. Maayo nga maglantaw-lantaw ninyo diha mga kalangga. Shout out to Cesar Fernandez. Mayong paglantaw diha. Kunya ato ang programa mga kalangga. Atong husbon, madugog kini ninyo alas 7 hangtod alas 9 kagabi on sa adlaw nga Biyernes. Matag Biyernes ron ni siya mga kalangga. Kanya kini ato ang programa, syempre gipaluyan gid sa ato ang mga epektibong produkto. Nga mo ginagpaluyo kanunay, nga naghatag o kinabuhi o dako usab tabang sa mga nagkalain-laing balatian nga naangkon sa ato ang mga kalangga diha. Wala na itong hangyo, katong dunay mga ipangbati diya nga dugay-dugay na gayon. Walay kahupayan. Sulayin ninyo mga kalangga, kaya itong mga produkto dari. Tawag lang mo ni Ingko Donsoy, pa-deliver mo ni Ingko Donsoy, 0910-793-3534. Muna ito ang sample number. Kaya wala naman tayong oras. Alang atong nag-request na pabalakon bugutro, siyempre bubalak ko. Kini akong balak, katapusan balak karong gabi una, naguluhan kini siya o mabudion ka. Kanihan na may ni request o gugmang mabudion.
Kaya nakahimo naman po ni ang balaka o nang ako ni siyang balakon. Alang sa nag-request o sa tanan na lang nga naminaw karong gabi na para ninyo tanan mga kalangga. Mabudhiyon ka. Ain ka naman pinangga ko. Asa naman ang imong mga saan nga ikaw lamang mong ako. Asa naman ang mga hudya ka o panumpa sa tubangan ko. Nga mag-uban mag-inungay sa kalipay nga gihandog ning balatian ko. Sa akong paghinanok sa laong nga kagabion. Ikaw di ang lakaw, nagbudi ka na ako sa hilong. Dimansahan ang putli nato nga kabinyoon. Sa kinawat-kawat nga balani, sa mabugnaw nga kagabion. Mabudion ka o pinangga mo. Gisakit mo kindughan ko nagmasulubon. Gidugsak mo sa bangkaw ang dughan gampingan ko. Nga naglaom nga mag-uban sa unahan ikaw unta ug ako. Pagkawala gayud nimo'y kasing-kasing ug balatian. Nga sa laing binuhat ikaw mikuyog ug biuban. Mga tunaw raon niya ang inyong pagkadautan. O mga wagtang o mga tunas raon niya ang inyong pag-aadtuan. O kuhaon ka mo sa atong kahitasan. Muabot raon niya ang panahon sa panudya. Mayroon ninyong dako ang nahimong mga sala. Mga luha nga giusik ngadto sa mga yuta. Singlon sa kinabuhi. Bugti ni Bathala. Okay mga kalangga, mga atong munang katapusan na balak karong gabi una. Kaya sa sunod Bernis pohon, manukad na punta. O wala mo tigom na punta og mga powers para sa ato ang lain na usab nga hugna sunod Bernis pohon. Kaya pasalamatan nato ato ang mga suking tigpaminaw nga always sila nagasunod sa ato ang programa. Labi na gyud sa ato ang mga ka-RCFM mga katrupa, mga fanatics nato diha nga nagasunod yun kanunay. Sa ato ang mga nanay, mga tatay nga nakikuban yun sa ato ang programa, wapagin sila nakatulog. Salamat kay inyo nay, mga tay. Nabilit na lang ni Kuya Romie. O ang mga ingon, ato na kami mga langgam nabilit na. Pauli na kami sa pinakapungiyang bahin sa kabukiran. O magasakay niya ng huyuhoy sa mabugnaw ng gabiyon. At magtagit na usap kami sa mga balak. Busa kami ng hinaot na sa amon niyang pagbalik ikaw nagpaabot. Kay sa kalipay na hinabyan, ikaw man namong paghalaran aron sa pagwagtag sa imong mga kadulanan. Daghang salamat. May gabi lang sa tanan, nawa na may ikong oras ka mandos pagit sa unahan mga kalangga. So thank you kayo sa mga viewers na doon sa live o sa mga mensahe ninyo sa inyong tawag. Thank you so much. Sa mga pahabol na itong mga mensahe, pa-shoutout po pala sa mga barkada ko and my family. Maglinaw o Dalsaro family o maura to. From si Anan Godod nga Hilamok Midri kay walay signal. Wala na signal na sa may Godod. Atong mga kalangga diyan ay mga Gonzales family diyan. And ako yung mga Diunglay family Diungan. Diyan sa may Diungan po, sa may sa linya na. Ingko, pa-shoutout ko sa akong mama
o akong auntie nga wala pa natulog kay naminaw pagbalak nga perting lindota gikan ni Arnie diya sa may pangkata. Salamat kay sa mga silingan diya. Magkita-kita aron niya tanyo puhon mga kalangga kini nga tuwa nga mga silingan diri kuya. Wala gid kay ko nakailaan ni uban diri. Hopefully soon pwede na tayong makalaag, pwede na tayong makahapi-hapi sa tuwang mga kalanggaan, pwede na tayong makita-kita. So hopefully siguro mga December. So ato ang awhaton ang mga kuan siguro mo ya, ato ang mga katrupa, mga fanatics na mag-abot-abot niya tan diri. Pon. So wala nang tayo oras o panahon sa kala na lang sa itong mga epektibong produkto mamoy nang paluyo sa ato ang mga programa diri. So sa ato ang pinalangang station manager, Kuya Mar sa Laktuan, salamat kayo sa ato ang mga kalangga na always nagasunod. Nagtawag og mga nagpalaabot sila mga mensahe wala na mo nabasa, pasensya kay mga kalangga. Sunod bawit ni Kuya Romie. Kami na lang ni Kuya Romie magayon. God is good all the time. Whatever happens, life must go on. Always remember, always smile. This is your review, DXRA 89.9 RSFM. All the best, FM. Kung ibili ko pa ninyo bining kabayan sa pagkalagan, magilubay ka sa magpapos kay bulahan ang magpapos kay siya ipataas. O kalaot ang magpataas kay siya ipabos. O ang butan yung minubaton na sugod mo buat bisan wala diyan. Ganon, hangtod sunod kayo sa Samantag na sa samang istasyon. Dagang salamat sa iyong pagpaminaw. Bye-bye. Sa atong mga ka-viewers, salamat kayo sa tuwang mga ka-viewers na always sila nagasunod sa tuwang live. O sa mga nag-share, God bless you all guys. I love you. Bye-bye. Enjoy the rest of your evening. God bless.